Unya ra inig sa fill up na. Fill up lang ka pagpili mo. Nami karon mga baysa. Unsa gini nga trading mo ha? RP Motor Parts. Sa RP Motor Parts din sa Sangi Road kini Padung Mercado kay. Among pagkupan si Madam. Doon Meko. Oh, doon ni siya sa Meko mga bay kung mag-need ay mo sa inyong mga motor, mga accessories. Ani lang mo diri sa pwesto doon ni sa Meko mga bay. Ari lang mo diri sa pwesto ni Dili pa Madam. nagpapahan diri ha para ni sa kuan. O para sa mga motor parts ni diri Yan ha. namin diri ha. Kani mo gud siya mga bay. Order ni siya og food sa ako ning ko sa kay mayo dam og parelaxon ka namo karon pa apilan sa damo ni among pakuan sa imuha masad sa naong ba. Sugot man sad siya so mo na nga gora. Ano kita multitasking. Oh, kan man eh free ra man gid siya mga bay no. Try lang ba. Wa jud ni siya bayad man kay ihatag man sad ni sa Koreano Para demo. oh para demo ba pero kung ganahan sad mo mas maayo sad kung ganahan mo nga mupalitan Amo ra ni introduce ang nindot na product, Korean product. so di ra man ni mao ilang product bay Oh, daghan sila sila ilang ng product kape. Ay mga vitamins. lami ilang kape bay ngano dili jud normal akong tai ay Kaya ilang product all natural. every 3 days ko malibang yan kato na try na ko ilang kape kay everyday na ko malibang na normal jud akong tai na ilang kape naangay ko Para sa sakit sa ulo o hilanat, asa naman ta dapat. okay atong unang gamit mga bay mo ang Deep Princess magkuan ta mag Biogesic. kuan ta kana relax kay si madam mo murag kapoy kay yang adlaw Wala. Oh, Ito kung diba? di ayar man nangumpra. oh laban lang padayon lang sa pagkap-kap o banday na ako si Christina ang tortilla maker Cebu Hello. si madam Christina siya ang tortilla maker. oh siya mo kuan bay kani tagahandos ug Gusto tortilla ka mo ka og shawarma na atad hadap at bang sa Atbang sa- terminal ba na may supplyan diha. Sa terminal. dani ba sa Bihay. bihar At ba sa metro? Ah, at oh kanang kini diha shawarma diha. kay dito kas metro mo balik sa shawarma mahal man maurag lasa diya sa atbang ara lang sa atbang At bang metro mo kuan na terminal. o kanang mga naay naka-tent bitaw diha sila ba? Nagtentra. oh kay sa metro mahal man gud ang pwesto mo na mahal sad ang ilahang tortilla nya sa kanang sa terminal oh gamay ram barato raman ang pwesto mo na depende gid no sa imuhang sa lugar o sa expenses imuhang pwesto kay makabarato man ka kung barato ra sa imong abang di ba mo din na ang negosyo so para relax Sa ko palagi ko dire. yes uy Peke ning ko ana kamerahan. dili man sad na siya peke mo gina mo dagway masad nindot si madam o nindot siya dam Anaon daw na para di ba ko makabulyo karon og demo kay ngano naaman ni tortilla ang kuan nga product ko siya mo naghawid pero nag-order ko sa kuha so akong mga suki pud sa food package ako sa pagpapahan dam asa kay maayo ana ba hindot kay siya dam samot na niya sa fill up magsinaw ni gid mag-last in kausap pag na samot og permentihon ano sad ma'am what masad dam kaning dako masad ni siya good yang kuan ba Inana din na ang katumbaan. dako masad ni siya nga set mahurot sa dinhi within 1 year uy What? isa ni Kung kung ikaw ra jud ang mugami Ako ra may sa babae sa mong tanan. oh diyahay din. 1 year ginini mo makuan mo di na sa kagkakansi nana ka all in one na gid siya ba all in one na gid siya Ato na i-check ang price of it. oh Pag member na ka mas barato. amo ni lang sunscreen ay humot kay stan na ni Change na kag sunscreen kay dito kay na Korean nga sunscreen. Korean jud na siya Ang white day mo kamay no. Beach na ako. SPF 50 Indot kayo ilahang kuan mo sunscreen mo na SPF 50 oh, nindot man na SPF 50. mananay massage lang maayo dan Deep cleansing, ang cleanse pa lang ni. oh deep cleanser na siya wala kuan ang ginabihan ginaimong naong ana relax ka diha Kung magkuan man ka, mahal man lang magpa-facial. oh Ikaw na rin facial sa mga kaugalingon. ikaw na lang Ah, may pa. ingana massage ko sa imong naong ingana o nagud mo pagbuhat Kasi mupuhat akong manghod ka. Murag ko na to. I-renovate na to yung now. shout out
Cleanser naman tas kindaruhan. Kaya sa ni magbuwang nga oy. Agay ginawa. Peace day. Mukuha kasi na yan eh. Kaya papabayron magkani. Kuha giday kay ngano imong naong girenobate. Agay ginawa. Imong naong day girenobate pagkuha yun. Oh, gilaglag kasi imong kuha. Agay ginawa ko. Adi na ito magmahal kaya ako itong libre hakuan tato sa iyang kuan eyebrow. Di ba? Patato no. Sa kuan sa Apollo. Mabolo? Oh. Sa Brow Royal. Singan. Brow Royal? Diha ka? Katong ako kay kuan man to Isa ni kaning limot na ko. Go, napakuan bitaw kaya. Ini ko katong delivery van sa kuha ba? Makakita to nimo Sa na tuig. kuha do kalimtan na matay day kap kalaw. Di kay dugay man ko. Kabalik man sa kay tuoy dabangi daw ko ninyo. Ay gaho makalimot. Sabangin na sa ikuan sa comment. Kun to na ingon nimo ba yun? Wala na nga balik dito na. Was kung utok kan sang dagan mo kung utok. Yan ang Isa kalikoy tay mo. nakabalo. Message ko sa Sinday Kap-Kap kaya atul na. Indot kay tanaw ra gud ni ako. Okay, mag 4 years na diyan ni. Hindi ka. Apagam sa Dili kay wa koy kilay. Wala man ni Pilay kilay. kuan sa imong manghod. Duha ka session man to yan. 4,000 dam to tambal. Oh, kasi na tamba. Oh, session na. Ya. Kanya ko made in Russia man eh. Ay, kayong dom na ko. Ay, Russia Hygiene Beauty Clinic. Ah, hygiene yun. Hygiene Beauty Clinic. Kuan man to sila. Mandawi ba ya to? Ingon nimo. Switzerland. Oh, sa may atbang sa J Sa Park. pati ilahang. Oh, J Mall. Sa pa lang pwede. Switzerland gikan ilang mga products. Oo. Kay kuan man taga Switzerland mo di ba na. Kanay imong hadam Sa Russia man eh. made in Russia. Oh, pero wala no. Wal dili siya sad matangtang no. Lisa, kay kato man ang permanent tattoo. Pero tato din iya hada. Tato. Mo di man ang tato. Dili. 3D. 3D. 3D na. Oh. Tato di mo wa. Inana sad ka wala kasi kilay. Ano mo 3D lagi? Wala lagi na utang. Wala. Tibay kay ilang kuan. Tibay. Ay, nagkuan ka? Nagsapon ako Nagsapo. gamay. Ako no. di mo ko sapo kay mura ko kuan. Kapuyo na ka. Ulo. Nagmumanda, kumuha ni kuanan. Oh. Tissue. Uman ko na dai nimo kisyo. Wet wipes. Oh, with wipes nimo. Kuha gyapon. Nakuha na. Kana kay mga make-up ba? Matangtang kita na. Kuan sa Color cleanser man gid siya. Aloy na mlit. Uy mga boys, siya man dai ni The Hungry Filipino Explorer. Sige Oh, mo na mo diba? comment ko mo hindi man nagkat mo ni. Sige man dai ni siya. Di daw ko man nagad ikuha so kita sa mga comment dam. Ipakuan niya, magkuan siya oh. Sa page kasi comment ana no. Sa page oh. Okay, sa YouTube matagad man tanan. Dako-dako na po di mong kuan da. Kuan to 4,000 gamay ra kay ko. Di para sa imuha nga Ginoo. Pang mayaman naman ay mo. Ako'y Ginoo ko nga hinay nang pamagpul ron sa social media. Ano man ang ano mag Hinay tungod sa kadaghan sa mga vloggers. Katong sikat oh. Sa una katong time, bago pa ko, wala pa kay ko yung mga vloggers. bitaw no. Samot na naghan ang mga vloggers kung pagpandemya. Ay, oo, nang ilahiling. Oo, kay wa na ilang himo ang mga trabaho, sige lang atubang sa cellphone. Ma'am kanang magkuan ka ma'am, magpo. Oh, next na to ang Ako nasad. Oh, maglabos ka dito, ambay mo ka mo na. nakay tubig diha pang Oo labos. na, uy. So kani ang next mga bay ang foam cleanser. Yung bula-bula na imong naong ani. Sayo ba yan? Marani siya sabon. Ay malibat sila. Marani siya kaning kuan ba kaning sabon bitaw. So Magpink-pink man na ba na yung yun? Nagpink-pink na si madam sa kuan kaning sa foam cleanser. Foam So kani cleanser. ba mga tangtang imuhang mga And next na po ang peeling gel. Jen. Peeling gel na sa datong next mga bay kanang mga dark spots kana bitang mga singa ni dark spots Blackheads, no? mga blackheads, whiteheads tanan mga ibot gyud ani ni kuan sa wipes. Kaya atong lang tao. Nakahikot man sa Okay, last na tong ibutang mga bay ang peel off mask. Ato na ning kanimuong kuan si madam robot. Statwa. Ya dili Yeah. si katawa. Let's go. Di na ko pwede makatawa Kay niya. Magbungol sa ta, magbungol. Sige. Pwede Okay. istorya pero Pwede rin tayo suya pero di pero pwede kami kay makatawa. badungon di mi ato. Kaming do, sige jumi katawa. Lami man sa di katawa nga na mas.
bawal mo siya makatawa mga Wala bagay. siya pinakalas. Oh, pinakalas na ni siya. Hindi, butangan Okay. ako sanda. Sunblock ang pinakalas. Day, bay. Oh, so muna ni ang last mga bay ang peel off mask. Ano si madam oh, diba? Korean look na ni Ronnie Kuman. Ato nang laksiun mga bay. No, lami kayo. Oh, diba? Isa ra kakamot na gamita bay. Para ma-emphasize. Samanta. Okay, kalami. Ito pag satisfy ko. Ikaw na. Then, batangnya din ano. Mauna na ang sunscreen. No, nagsinog, hindi mo aping. Ewan, nindutin mo Nindot. mo. Lahir man na ka ng bagong kuan no, ano bagong facial. Lahir. Hawa. Kung ano din siya sa kulay, sunscreen. Ano siya? SPF. SPF 50. Sunscreen. Nani siya, Ah, bitch. nagsinog. Nindot kay siya May ay glass Nani pang-order siya, na white mo. ni siya. Lahir dito color mo ha? Ito color ako. Ano nga, white ni. Humot pa siya, no? Dalan di color. O, naam na yung white o beads man eh. White or beige. Tangan din na itong sunscreen. Gusto mo bago mo. Init ay nangay ko ng sunscreen. So kung order ko ron, bugay pa siya. Nya ra order ay magpa-member na ka magpa-member para na ko na, barato. Ang magpa-member sa kupuna. Para ikaw rin mo-order sa imuha, makabarato pa ka, napakay points. Napakay points mo balik sa imuha. Oh, kung mag-order day to, kita-kita na lang day once member na. Yes. Okay. Ikaw na rin mo-purchase sa imong gusto. Napakay points. Nalindo ka sa kupaminaw ko na. Na-relax dito, no? Diba? Kuan pag yun ni siya, ma'am, gaan sa naong ba? Ito? Sabi tayo uban nga. Isog. Kuan ang burag, bukat di mong naong, at pangbutangan o kuan. Grabe mo na chemical sa uban mo. Oo. Ano pa ang gel? Oh, mask eh. Na-fresh na kayo ng dam. Dani ha? Ano sabi ko? Ano Nahagard. kuan kay to hambok kayo ng dam. Nalabi pagiging init Na-relax kini ha. ikaw na eh. Na-relax ikaw dam. Nindot bitaw ay. Pa-member na mo ha. Kay nice jud siya. Oh. Yes. Okay, thank you for watching. Guys, sobra na sa minutes sa kuan premiere. Bye! Bye!